nga Mesiyas, yan ang siya na tawo sa Bethlehem na tawo. Luawan Diyos no nga bata, nakahulid sa pasungan, dako ini nga katingalahan, siya na Emmanuel, ang Diyos kaupod nato. Kita daw si Jose Maria sa kasing-kasing naglilipay, gayan tanong san mata nila ngadto sa Dios na nya bata, ang Jesus nga manunubos. Tara kita pagdayaw sa Dios, pagalatsin mga pagampo, sugad san ginbuhat san mga pastores ug santo